Bro, taon damaga ka. Ha? Kuna, anak kagdamak ka bro, kagbabain. Kumusta ka ti love life mo di kaubingam? Po, nekam. Imbag man tani chambam dito nga ano yan, nga saludso. Hindi ka ubi nga ka, hindi high school ak. Bro. Kawa na! Nagkamak, Shakti champion bro! Shakti champion! Hindi high school ak bro! Pero siya rin nga na porteng, Shakti champion! Adaya maka, Grand Slam nga ro bro! Awan ti maka, atipakan niya ko! Shakti number 1 bro! Amin! Tandaan na bro! Amin! Anak pipintas! Di school me! Hangala bats! Amin! Nga school! Schoolmate bro nga mabalasang! Nag-girlfriend ko! Kita na! Apa bro? Anak ti adda kanyam. Ay, punay ka. Hamo sarakan ti adda kanya bro. Ti awang kanya dati sarakan. Nag-girlfriend ko bro! Nga madala problema. Apay? Sakla maka mo bro. Secret? Secret lang! Ha bro, kastoy. Dito ko seryoso nga saritaan. Dakam nga agbabats. Ijay Santa Rosa. Campus di Sarat. Bats 2006 bro. Bro. Sakti kalingan, nga garon. Awa na. Sakti kalingan bro, sakti number 1. Di, bats ka, awa na. Pulpog kayo kung naka. Finish. Finish kayo. Sakti kalingan. O nagtama ka di bats ka, awan. Sakti kalingan nga garon. Di problema lang bro, agaram lang. No, pinasumbatan di babae. Awan, agaram lang bro. Awan, agaram lang. Agaram lang, aram daw kinilayat ka bats ka. Inaarap ko kami niya nabilitas ka bats ko bro. Awan, napasumpat ka. Yung puno yan. Tapos bro. Among getoy. Nagwapo ka una isaak ko na. Kanya kang puno ka. Hang ka nga magkatiwalaan ko na da. Data. Awang artibats ko na girlfriend ko bro. Ngam. Adda kakaiso na. Kana girlfriend ko. Di campus. Di Santa Rosa. Idulin talatan itinagan nga Marjorie. Ulit ka bro. Marjorie. Malagip ko. 4th year nak di ko second year ni Marjorie. Kaslangar ni Bea Alonso bro. Punay ka no. Nakpintas o. Edisyonong bata na. Kadijing daw. Nagsarsarita kami. Di sirok iti salaysay bro. Pero may. Wong ko na nga dagos bro. Agit idaka. Di lupo na. Di ulok nga ro ka. Di lupo na. Punay ka. Maangangot ko ni Ayat bro. Nagbanglo ni Ayat o. Kakuna mo kanya na. Marjorie. Dungo, una ka. Gerald mo kanya. Una, okay. Gerald Tintira ka, okay. Gerald Angerson. Una ka ni Marjorie. Marjorie Dungo. Di lang mabaling agsarita taman di tinalapat. Naulumak. At dito ilikot ti iskulahan. Kinsirong ti saray-say. At aglabas ko na kanya na bro. Kawang ko na bro. Ni Marjorie. Hanga nagdadwa. Pagsaritaan tangar Dungo ko na kanya bro. Gerald ko. Agsarita taman na. Back RAS ko na. Ano nga back RAS ko na? Di bakras ko na bro. Di bakras. Isko namin bro. Di bakras si Jai. Di bakras. Ano kakawayanan? Ano ni Jai? Waeng. Jai bakras ko na. Bakras mo nga bro. Ay bakras ko imbaka na. Shoot ko na dagos bro ni Marjorie. Shoot ko na. Katatan. Apaman nga mabangkam di bakras bro. Nagpanunod ako na. Ada nga pagidamay ko na. Nakita di eskwelame tilikod na dapigaray. Inala ka di sa ako ti page. Ti amok na sa ako page bro. Okay na. Sa ako tao bro. Nagbuto. Tatan. Naman kami gaya na. Wala kini Marjorie. Da kami. Himinga lang ako. Di sa ako ti anam bro. Sa ako ti tao. Wala kini Marjorie. Marjorie ko na. Noy ayatin na. Isirit ko man ni Gasat. Ano? Kunak bro. Bro. Kuna na mag. Kauwan isaak ay ayatin ka nga perme ko na. Kuna na ibukak ni ayat ko na bro. Paunay kan. Detang ko na. Detuin ko na bro. Palpaltakag. Ang paunay. Ang paunay ka Marjorie ko na bro. Ang paunay isirit kong Gasat na yan. Kitata problema bro. Tiyan mo Marjorie batido agdaga mo na gayam. Agtagtagurgurak. Tagtagurgurak bro. Pero may nga kiba-kiba ako. Okay na, iso namang Rose Virgin kanya, Marjorie! Katatan! Agtagtagirgira ko, bro! Agburiri ka nga ro doon, Marjorie ko na. Katatayak pa na nakaburiri ko na, nagburirin! Ang paunay ka! Madi, bro!
Hindi nakita ni Marjorie bro, nagburilay. Oh, nag-rubber kang gasak ko bro. Narapap po na yan. Narigat kan sa mga masarakan ko na. Jak samot amot ipagnaan. May awanak samot ko lang narabal. Kaya ko na, sakton makamo, sakton ag-adjust ko na. Katatan, itulog kong bro. Magtagtagirgira ka. Saktaw. At dalakay. Okay na nang nakay. Agpainom tiba ka. Pinakawan na kamtata. Hoy, kuna na. Anak ko niya, kuna na. Nagiktuta ka. Nung nalaingat talaga bro. Nagpanunod ako na, tipalusok. Kuna kini Marjorie tungo. Agkadam ka, tatno, di na ka makita ko na. Nagkadamay. Kuna kinisa ko. Amang, kuna kinilakay. Inak mang ruot. Kuna ka. Nung deto, nakita ti balasang nakaburiri. Nasansil mo, kuna ka. Kasto'y tinasansil mo, amang. Iba ka, di kinilalakay. Nung kano may awang ka, buri-buriri ka, kuna ka. Agpalusuta ko na. Di nga may Marjorie, kuna ka, tinumpalak ni Marjorie. Tinumpalak ni Marjorie. Pak! Kuna na, uking na na. Awan eh. Nag-break kami ka din dyan. Kuna kita ng Marjorie. Nung nag-chat bro ni Marjorie. Nag-chat di Kalman. Kasano nga ron? Ituloy ta, kuna na. Nainyarman niya Marjorie. 5 anak na. Matak kuna ka.